Dugay na siya ga-open, no? 1 year na. 1 year kape na siya nag-open. Kuan ni siya kanang nasa barangay Juan. Barangay Glad, Talungon. Barangay Glad, Talungon. So ato explore ning sa sulod mo nilang entrance dire. Dead end ni siya, mosulod ta dito sa highway. Unsa to nga crossing dito? GNPB nga crossing, mosulod ta dire mga kila ni kilometro man? Kilometro? Oh, wala ka about 1 kilometer. Mga siya dire. So ma-explore ta. Box dire. So, dito na isulod ang tip. 1,000 per Mino dire. Yes, about wala mong order. Ma'am Michelle? Ma'am Michelle rada ang nabot. Balikan na ko ba, sir? Sige. Caldereta, Wow, ang kalderitas bilamiya. Pancit Canton, Kanton. Wow. grilled chicken, duha. Wow. Sa isa ka rice platter. Wow. Serve na tayo ang Ma'am Michelle except sa mga chips drinks. na po, ada. Yes, ma'am. Okay guys. Wala may ice kasi. Kanang nahulog ako dyan ang kaulong nahulog siya doon. Ay, nahulog. Kidong kaduna bell. Kari ma'am. Isa. Ato lang ng puliton, bidong. Kaya nahulog. Ang kabaw nahulog. Ketchup doon. Okay ma'am. Hot ma'am. Calamares. Calamares. Bali, ang kwan ma'am sa tanghon, bali 5 minutes pa okay lang. Kaya hi. Dili. Donabel Narciso. Adlaw ako ha. Donabel Narciso. They are rice platter. Dili dong, among rice platter. Ako mo.
Morning, ma'am. So guys, ato i-check ang rooms. Kasi nga na ito, ma'am? Methos, sir. Methos. Ikaw may manager dire, ma'am, sa? Si ma'am Methos, manager dire. So, pila ta ka rooms dire, ma'am? What do you mean, sir? Like Pila ka rooms? Oh, tanan. We have Ang total. 10, sir, and as of 10. now, dili pa available ato ang barkada rooms, which can makasulod siya like mga 10 up. Okay. 10%. So, kani siya good for... Good for tour. Dito ang room, sir. So, sa room 1 ta. Unsa ni gani nga room? Unsa nga klase nga room? This is deluxe room, sir. Deluxe room. Deluxe room. Room number 1. Pila gani ang rate, ma'am? Ano siya, sir? 1990. 199. Good for 2 with free breakfast and use of pool. Then, ang extra bed? Ang extra bed na to, sir, is 1K, sir. 1K. So, this is the CR, guys. Hello, vlogger. I'm vlogging the vlogger. Check-in time. Check-in time is 2 p.m. sir. Then check-out is 12. 12. The next day. Wi-Fi. Wi-Fi. We have Wi-Fi also, sir. So, unsay kuan sa pool, ma'am? O mag-day ra ka, walk-in. Siya, sir. Ang entrance fee nato there, sir, is 250. Consumable ato ang 200. Dayon. And then, pwede na nimo siya mayo sa pool, sa food, karaoke. So, i-deduct lang sa pool. Mga 100. So, next room. Ang room nato there, sir, is ang standard. Which is, ang difference niya, sir, is yung face and yung view. Wala mo siya like close to your like So, pila to i-rate ani? Gani, ma'am? 1890, sir. 1890. So, yung vibe diri pang oldies diri nga park. Good night, Ritso ba? Good night ni diri. Dito siya. Walang CR. So, mura Japon ang extra bed, ma'am, sa? Yes, sir. 1,000. Ilang CR, guys. Limpyo kayong CR. I'm vlogging, the vlogger. As mo na siya ang Standard yung Japan niya. Standard. yung family. May design every room. Pero mas nice ni siya. Kailangan design guys. Ang mga diri pili mo room. Mas nice iyang... Dili lahir siya sa lahing hotel ba nga same sila o baan. Dito. Dili siya uniform sa. Ang ilang rooms dili lain-lain siya og design sa sulod. Lain og vibe. Ang laing bahig. So, mura na yung rooms, ma'am? Itong duwa? Wala akong family room din. Wala pa as of now. Gitrabaho pa ang barkada room. Asa pod dapita? Naa siya dapat sa ano, sir, dira sa pagsulod na to. Wala pa Pag- din siya. Siya. Asan na siya located? Naata sa GMPB Glad Subdivision. Talungan, Barangay Talungan, Byahe. So, saan ka ng mga landmarks para dali pagka tol-tol? Landmark diri. Wala sa? Wala, bro, wala man. So, National Highway? Manasbang ikatubuhan mo. Dayon. Kung ano siya, unahan siya sa St. Peter. Unahan sa St. Peter, dahil dead end na siya, di ba? Oo, Diara, dead end. Mao na dayon ang ilahang resort. Unsa nang Feliz, ma'am? Unsay kuan? Feliz means Story. happy, sir. So, the owner wants the guests to be happy. So, that's why yung Then, gining. when siya na kuan open? We opened last November 28, 2019. Nakasunod na mas karaoke. Wala pa, ma'am. Pwede may ma-tour nimo dito, Yes, ma'am? sir. Sure. Mga ira sa imong gamayng time. Storage room. Storage room. Wala na siya nato. Tawa ilang storage room. Nagwapo kayo. Mga auto dito. Puyog ka mga vlogger. Wait ha. Puyog ta ni ma'am. Kapit na. Kapit na sila ma-engage. Muna ilang parking area dire. Pero upat lang kasakyanan ang masulod, ma'am, sa? For the, kung ano niya siya, sir, like private na ano, pwede po dito sa Oo. Natay parking area dito. Sa Pika side. First time niyo, Daddy, sir? Oh, first time. Okay, dala.
Yes. Oh. Ang per hour na to, there sir, is 100 per hour. 100 per hour. 100 per hour din. Pila man kabuk may diri depende ra sa Depende ra dyan each 100. No, Dili ay per hour siya. Per Ah, pag gusto na magpila ka bok. Pag gusto na. Wala sa mga Oh, really? So, og mo order sila na rin doorbell or Mo tawag ra sir, mo ari ra man pud ang mga server diri. sige. So, mata mo diri pila mo bijuki. Oh, aircon na siya. So, okay kay ma'am. Sa pa lang mapakita diri ma'am. Bar and pool. Ay, ang bar sad na. Pwede may kakuan sa bar. Pag-guide. Igay mo ni. Maulaw mo. Tour guide. Wala sa loob dito. Ito ang taagi diri. Yeah. Pwede sa mong tour guide. Garden area sir. Oh, that's Garden area. So, mo sa mo ang kanang nay magpakasal kay diri ilang ganan na venue. dira. Pila pod ka person masulod mo? Ang maximum ni diri sir is 150 sir. 150 din. Mo na atong bar dia sa kata. Saan na sa bar? So may CR ta dire, kilid sa pool, CR and dressing room. Dahil mo na atong swimming pool. Kasaka sa bar. Actually, atong swimming pool sir is 4 feet to 7. Asa ang 4 ma'am? Palalom na siya guys. So katong mga di kabalom lang oy. Dire ra mo dapit sa 4. Sa mga putot. Na dito ang palas Korean putot. ako. Dito. Na pala mo po dito. Bar. Matong bar. So, let's go. Aircon siya. So may itong bar. Itong bar. 20 to 25. 20 to 25. Mo na ikaw ko ano sir? Sada. And all flashes. Tsada gid siya guys. Mga itags, thank you ni ma'am. Ma'am, salamat kayo ma'am. Adit ta sa Byahe ni Juan ma'am sa YouTube. Byahe ni Juan. Shout out dia sa video. One of the owner din ito. O din na siya owner din. Si ma'am. Ma'am Methos ah. Yes sir. Thank you ma'am. Thank you. Enjoy mo sir. Yeah, ma'am. Guys, ulit na ta guys. Mano tagsuroy diri sa Feliz, tsada kay diri limpyo. Nice kay ang pool. Nice kay ang mga accommodation diri.